Idol, ato nang kan atong labi mga idol, ato nang tilawan nato. May unod. Dabong. Makita. Idol. Sarap. Ngaon ka, idol. Kain man ang kutsara, bunot. Pakadag kutsara. Idol, oh. Kita sa takto naman. Unod. Wow. Aja. Ano dyan? Magbutong, idol. Dali, uy. Imnilay sa baw. Ayun, butong. Nga, nahugaw ang kutsara, idol. Inom na po kong tubig, idol. Tabang man. Bete, ano ba? Tabang man, idol. Wa may sintral. Dali, uy. Hindi naman. Pasya, idol. Busog na. Kasi Alata, ilapok-lapok. Lol. Halo. Kuwang man, idol. Kuwang pa. Kan ana. Wala. Kan aba, wa na kay synthesis. Sabi na. Ang imo kay daghag unod. Kuwa nga may ara. Hindi pa rin ha. Di ko uy. Dali. Nga. Hindi ko kaya. Tiha. Tiha. Arte idol. Arte. Arte ha mga idol oh. Liray. Ano mo gilabog? Ha? Dara idol, ilabog nini. Way na suod. Na.